Karon. Kung ang Blue House kuno naa sa babaw, unya ang Red House naa sa ubos, asa man ang White House? To sa Amerika. Sa Amerika. Sa Washington DC. Wow! Sa sud? Sa balay? Ha? Sud sa balay? Ang White House sa sud sa balay? Sa tutunga siguro, ma'am. Kay iba pa ubos mga ang kuwan mo. Nasa tunga. Nasa tunga. Nasa tunga. Wagi ko wagi man sud sa kuway. Nasa tunga. Moro mo sige gyapon ang ako ano, giusar. Usar ka building White House na siya. Tawa. Kilid. Sa kilid. Sa kilid. Sa kilid. Ang sayang gingon kay para flag. Sa tunga para special. Ano special ang White? Budlong. Ako, White House na tawag na ko nila. Nasa Amerika. Naadari sa Philippines. Dara. Saman!